Bangon, bangon. Bangon ba, bangon? Ha? Lagi. Bangon. Ay! Oh, ka mo bangon, ha? Hmm? Tarong baklay. Hmm? Asa naman ning bayhana ganina pa? Kato nag-inom-inom na pud to. Makaulaw ra gyud ng bayhana ba? Sa ba, pre, nga murag gisapot man ka diha. Gisapot ko sa akong asawa kay sayo pa kayo. Unsa nang orasa ron, no? Murag alas 2 na sapol wa pa kauli. Kabantay kang Asli. Ah, si Ashley. Peteng hubugan sa kantoy nang ligid-ligid na mga itor, peteng suka dito ba. Pete pa na palabugan mga asawa. Ay, nagsabay silang oto dito, peteng inom. Kanduway pa jud inom. Tan-awa ra lagi wa gyud ko masipyat. Kani maulawan na pud ko ani. Kay mutabok diya sa baryo way laing istorya kami. Ako wa gyud ko nangandoy anang babaeng ing-ana ba. Adyo kay mahimo na, pre, kay asawa man ani mo. Lain pag imong pasagdan. Paita lagi, pre. May ka kay ulitaw ka o ikaw mo asawa ka. Pili gyud ng mga babaeng mabilin og balay kani ako aw problema kayo. Lupig pa'y lalaki oy. Ako sa nga tuon dito kay basig mahinaykan pa ko ng bayhana ba. Grabe po ning asawang Dudong, oy. Pakaulaw ra di as baryo, oh, sige inom tanduay pag iimnon mga lalaki ang kauban. Di maulaw ba di mga imong inom iyang banas siya na noon. Uy, ara gikan kay baryo? Oh, Kita ka sa akong asawa dito? Na kung mo na'y pangutana nimo, na dito nagligid-ligid lalaki ang mga kauban. Unsa man imong asawa nga di man kabalo mo minor na iyang trabaho nga lalaki ang mga kauban niya. Sus, may untag tarungon na siya ng mga kauban niya. Tinuod yun ang ingon ni Jamie. Abi na kung dili tinuod, tinuod daw, nagsuka-suka na daw. Na naglisod naglakaw ang butlag makauli pa to. Ah, day. Na di sa kanto. Aga, inom siya dito, di nakalakaw halos. Aduan na lang yun kay para makauli to. Kay sure ball jud ko nga kung dito ni matuon, na asa to makauli mo higda tog dalan. Sige, sige, sige. Sige. Nya. Sige. Ah! Pagbuot, may inom ko. Ano man mahubog ko? Ha? Ano man nagbabae kong buhat? Ano man? Di ko pwede mo inom? Ha? Ano di man pwede nga og babae ko nga ako may nagasto? Sa labuto nila, ha? Kaysa magbuot-buot diyan ang baryo magsigig chismis-chismis akong kinabuhi, ha? Ano man, nihatag mo bugas? Nihatag mo panghatag og palit og tanduay? Ay, magbuot. Ako aning kagustuhan nga magubog-gubog ko kana kung bana. Di mo inom? Wa man ay ayong, anong di man ako inom? Mo na og di ka mo inom. Ako na lang mo inom kay lami kay tanduay, lami kay mahubog ba murag pre kay imong kinabuhi. Asang dalan diri sa balay. Eh. Basta ay, dalan rin na ay lalom. Wah! Isod yun ay mahubog, no? Takot di tagbalay! Eh, asa ko sa rilas? Anyay, bangag. Andrea. Ay, kawa eh. Ta, dalan. Dalan. Anyay, asa man eh? Sapa naman eh. Asa na? Ay, ana na ni. Asa man bana na ako, wa man ko ni. Wah, wa man ko gisundo. Ubok na kay ko, di ko kaya. Dong! Wa ko dong. Kaya dong, buko dong. Oy. Ay. Dumi. Asa nang dalan rin, oy! Hala. Kay, uy, kasakit sa hantik. Nilunang naman ning bayhana ni. Nilunang naman ning bayhana ni naunsa. Asli! Huy! Pakaulaw ra jud kang bayhana ka ba, ha? Gapakaulaw ra ka, gapakaulaw ra ka. Tanawa ni mong gibuhat, dagol sa ka diri sa pa, maagyan kag mga tao diri. Pakaulaw ra man ka, oy. Ako dito nagtarong-tarong ra ko dito, nya unsay imong gibuhat, ha? Wa ko'y kalibutan kinsa na imong mga kainom diyang mga lalaki. Ha? Pagbaton. Daghan og kaulaw, babae kang buhat. Kuha na imong kuano. Tanaway imong pantalon. Naunsa na na? Asa ka na bulasot, ha? Ah, sara. Lungo, balo kang natulog ang taon. Istorbo ka di. Pasang bahuan ni magsuka ni suka ka no. Oh, wala suka ay sayang iinom sukar nyo. Pagka basic. Asa man taong kagi Ay saba ba kay na swimming pool ya. Swimming pool, basig. Ay, swimming pool ron ba? Ihulom ti karon dire aron mahuwasan ka. Saba, lungog saba. Ay, sige, yaw, yaw. May pag nainom ka rin, pait, tanduay dito ba? Eh, Ay, magbuot kayo. kanang baba nimo tahiom ko na ba? Kanang tiil lagi nimo kadugayan palitan ti kag balig 5 kilos nga kadena. Ah, saba ba, saba, natulog ang tao, di ka ba ay, di ka balo mo respeto. Tulog ba ang hubog? Ay, Tulog. Saba, ilan ko dito. Ay, matulog ko. Swimming pool Dili ba? ti ka pwede pasagdan. Kay asawa ti ka, ha? Swimming pool ba? Lami kay ligo ba? Ikan kayo. Ah, Ha? Di ti ka pwede pasagdan dire kay asawa ti ka. Tara, uli ka, balay. Tara. Bangon, bangon. Bangon ba, bangon. Ha? Lagi. Bangon. Ay. Sa man ang kalaki nimo. Ah. Tingnan bitaw ng di mga basa-apas ako kayo. Kabalo mong kumulian ng balay na awaran. Sa alom tara sa muka na. Sa paso na. Trabaho nimo ba? Tanawan ni ron, pasang basa mo poy wa tay laing brief, ha? Oh? Basa na kay ka oh. Di mo man kung mga pasapas ka na kung mahubog ko na. Kabalo mong kumuli. Abalo mo uli nga daar magay ka diya natulog ug di ka pason diri ambot lang. Natulog na ni ko diyan. Nag-relax ko. Para mahawasan ko gamay. Makauli ko sa balay. Sa muka. As up. Na. Tanawan eh. Paitan duway ba? Paitan duway di na magay kakabaklay, paitan duway. Relax na gani ko dire. Inigmata na ko niya. Maitan duway. Inom mo. Inom mo. Hubog ba? Nya, maayo na imong gibuhat. Ayaw, sige saba. Kay imong asawa, sip, tira. Giapas pa dyan ko sa kong bana. Grabe ka palangga, diday ko nimo. Wah! Ang di ti ka pason, nga asawa man ti ka, ug maunsa ka diri. Natulog ka nang sapa ug mukusog ang ulan, maanod ka sa baha. Di ba? Mo na ibutang sa imong utok ba nga dili lalim. Dili lalim. Wa pa jud kay angay. Lalaki ra unta ang moinom manggod. Pati nga ni ako lalaki di man kay ko moinom. Nga ikaw babaeng buhat mo na imong trabaho. Unsay makita sa mga tao nindot? Ikaw babaeng buhat. Natay anak. Saba. Makita na sa atong anak nga mao na imong binuhatan, pwede na niyang masundan. Di ba? Saba. Lain kay katan-awon sa katilingban. Babaeng buhat niya ing anang binuhatan. Saba. Ba. Ang imuhang bana nga buotan imuwarang gipakaulawan. Ha? Ah! Shhh! Ilog. Init ikag ulo na ko, ha? Pabugrawan, be. Oy, ayaw ba? Na. Na. Bugnaw na imong ulo, pastang initag ulo nimo ba? Tara be, giligo naman noong ko nimo aning kanal diri. Eh. Init man kay kag ulo, magsig. Kay mga saba o asawa, dapat sawa balanggaon ba pasagdan lag mahubog. Sa. Pasagdaan lang mabog. Tara, tara, tara. Ug ikaw po din ani, langgaon ta ka pasapasan Tara, ta ka eh. Di man gud ka moinom dapat moinom ka. Tara. Ew. Yaks luuda ning bayhana uy. Oh. Nagbasa-basa. Luuya pad sa bana ning bayhana uy. Di apil na nagligo na damay-damay na diha. Sige, sige. Basta. Oh. Dapat sa naman ang mura naman kag baki. Sama. Huh, darunga gud dong. Sige, sige, sige. Okay, akong panakong kamot. Sakit ay. Yung eggplant. Sige, sige. Okay. Pagtarong ba? Asa man dalan ri. Tara oh, tindog. Eh, bangon niya, bangon, bangon. Na, gara na ka. Nawa mong gibuhat sa kuha, oh. Ganahan ka, ani? Oo. Uli. Undang nag-inom kay imong anak ka. Mo ni, oh. Lami kayong tanduay. Lambi kay tanduay. Pagtarog baklay ba? Pagtarog baklay, ha? Papulaan kay kunin mo, bulagan ti ka ba? Ah, bulag. Ha? Basta na tanduay may problema. Man! G-star man di kang dako. Oh! Yay. Bangon! Bangon ba? Huh? Darunga ka guide ng dalan. Di ka mo bangon, ha? Hmm? Tarong baklay. Hmm? Baklay, tarong! Oh!